Oy, ang mga Filipino hilig kaayo kanang gitawag na pan. Kusog kay sila makaon og pan or bread. Kay ang bread or pan mao ning ikaduha na paborito nga kaunon sa mga Pinoy sunod sa kanang gitawag nga kanon. Mao bitaw sa Pilipinas, daghan kaayo ang gitawag na mga bakery. Usa diha ang pinakasikat kanang gitawag na Julie's Bake Shop. Kinsay nagtukod aning Julie's Bake Shop? Kinsay founder niini? Ug anong daghan na kani siya karon sa tibuok Pilipinas? Kana ang sulod sa tong video karong adlaw. Pero before ta magsugod, ayaw kalimot sa pag-follow, pag-like, o pag-share aning video para daghan po'y makahibalo o daghan po'y maka-benefit sa atong mga content na ginabuhat o maka-learn sa atong video karon atong mahibaw-an o makakat-una na dili day babag ang kanang gitawag na edad para ikaw magsugod og negosyo o ikaw mas successful. Kay naanay nagpatunay niini. Siya ang founder sa gitawag na Julie's Bake Shop. Ang founder sa Julie's Bake Shop mao si Julia Gandiangco na mas ilado sa gitawag na Tita Julie. Kung anong makaingon man ta nga dili babag ang edad, isang pagtaas na imong edad, tungod kay napatunayan na ni Tita Julie. Nagsugod siya aning Julie's, nagsugod siya sa pagnegosyo, itong iyang edad 50 na. Kini siya na siya unom ka anak. Ang tulo niini is nagskwela na college, ang tulo pod naa sa high school. Nadungan pod na iyang asawa is walay klaro ang dagan sa gitrabahuan, kini gitawag nga tubuhan. That is why nagsugod siya og negosyo. Naay gitawag na fildakan. Kini fildakan usa ni siya kapabrika sa Ratan. Nakatong sa una is nangita siya tao nga magtukod og kantin didto sa ilahang factory. Kini siya gisudlan ni Tita Julie. Ug fortunately nadawat siya didto, meaning pwede siya magtukod og kantin didto sa factory, didto sa fildakan. Katong iyang kantin gwapo ang dagan, daghayom na malit, kusog kayo. That is why gi-offeran siya sa fildakan na mag-open pag duha ka kantin didto sa pikas nila nga factory. Karon tulo na ang kantin ni Tita Julie. Ning factory dako-dako pini siya. 1,700 ang mga onderi kada adlaw. So challenge ni siya nagiatubang ni Tita Julie. Sa tanang mga customer ni Tita Julie, halos ang best seller or permi masold out kanang gitawag na pan. So asa man gikan og pan si Tita Julie para ibutang sa iyang kantin. So iyang ginabuhat, maadto siya dito sa mga bakery o sige pamalit. So sa pila ng mga kahigayunan is napansin ni siya sa usa ka panadero. Siya si Vicente Ruiz. Nakita ni Vicente Ruiz na kini si Tita Julie sige palit og pan nga dinaghan, no? Og permi pud mahutdan. That is why iya kining istorya og i-offeran og ni-suggest siya nga para di ka magsige og palit og pan nga dinaghan, di pa ka mahago kaayo, is pwede ka magtukod o galingon ni mga bake shop or bakery. So niingon si Tita Julie nga lisod kay wala siya experience. So giingon pud ni Vicente Ruiz is dili magproblema kay motabang siya sa pag-produce og mga pan. Og siya po didto mo trabaho as panadero. So gisugalan to ni Tita Julie na siya gitawag nga lifetime savings sa 19,000 ug gisugtan nila ang pagtukod og kauna-unahan na bake shop. Ni gitawag og Julie's Bake Shop. Ug katong January 6, 1981, gi-open na jud ang una nga tindahan sa Julie's Bake Shop didto sa Mandawi City. Tungod sa kainit, tungod sa kaprisko ug kalami sa mga pan sa Julie's Bake Shop, paspas nini lago. After 2 months is naka-open na po sila og second branch. Ug after 3 years, naka-open sila og napulo ka branch kadto na mga panahon na. So 1984 nagbuhat na po sila og usa ka factory. Tawag kinig RJ Commodities. Kini siya warehouse na nila na dito makita ang mga supply sa ilang mga ingredients sa ilang pagbuhat og mga pan. 1988 nag-open ang pinakauna nga Julie's Bake Shop o branch dito sa Iloilo City. Kini siya outside Cebu City. Ug sa paglabay sa panahon, nikusog pa jud maayo ang Julie's Bake Shop mo nang isulod sila sa gitawag na franchising. Og napa-franchise na sila sa ilang tindahan or brand na Julie's Bake Shop. Nahitabo na katong 1998. Ug ang pinakauna nga branch nila under sa franchise sa Camiguin. Ug 2001 niabot na pud sila og na-expand na pud sila sa Luzon ug nagtukod og warehouse na pud didto sa Pasig. Ug 2002 nagtukod na pud sila og warehouse sa Mindanao, no, didto sa Davao para masuportaan ang mga nag-franchise sa Mindanao. Og 2017 nigawas na pud sila sa Philippines, no, nasa branch dito sa Indonesia ug sa Canada. Duha ka buok sa Canada. Karon ang Julie's Bake Shop naa sa 400 ka pin na mga branch sa tibuok Pilipinas. Ang lesson natong makuha karon is dili basihan ang edad para ikaw magsugod sa imong gusto. Labi na sa gitawag na pagsugod og negosyo. Kay naanay nagpatunay niana. Kinahanglan gyapon og hard work og ang pag-testing, pag-try. Kay di man nimo mahibaw-an kung di ka mo testing. Testing tanan ang imong gusto buhaton. Basta lang dili mga illegal. Sige, kana lang tong video karang adlaw. Daghan kay salamat sa pagtan-aw. Hantod na pud sa sunod. Follow for more. Bye.